Nakasinati og citywide power outage ang Zamboanga City karong adlaw. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa. Sara, 3 ka oras ang nasinating brownout dinhi sa Zamboanga City. Human kuno nag-trip off ang transmission line sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Madungog ang kasaba sa gaandar nga mga generators gikan sa mga establisimento sa sentrong bahin sa Zamboanga City kaganinang buntag. Sumala sa Zamboanga City Electric Cooperative o ZAMCELCO, nakasinati og citywide blackout ang syudad. Busa ang pipila ka Zamboangenyo miangal sa kahasol nga dala niini. Kakonsumi mas malo si chene online class mga bata. Sa gabal kayo, doon mo nga nito kuan, problema, hindi ta solba Sara. Naera noon. Less blackout. De nace nuevo que na Zamboanga desde antes. Amoya kasi dila kan. Natya lang. Milungtad sa 3 ka oras ang citywide blackout. Matod sa ZAMCELCO, tungod kini sa pag-trip off sa Baloi Aurora 138 kV ug Agus 5 Aurora 138 kV sa NGCP sa Lanao del Norte. So if we want to nominate from other suppliers, we should get also clearance from NGCP and also from the WMPC. So since sabi naman ni NGCP that we can restore power immediately or right after maybe few hours, so hindi na natin ni-refer pa yung nominations from other suppliers. We just want to assure them that ZAMCELCO management is on top of everything, is on top of these situations, that we also want to eradicate power interruption. Pinaagi sa post sa NGCP sa social media, gibutyag niini nga anam-anam na ang pagbalik sa serbisyo sa mga transmission lines. Naapektuhan sa trip-off ang ZANECO, ZAMCELCO, ZAMSURECO 1 ug 2, MOELC 1 ug 2, Lakip Laneco. Nagpahigayo na sabang NGCP ug line patrol sa apektadong transmission lines. Sara, sa karon naghinaot ang tagdumala sa ZAMCELCO nga dugangan pagayod sa mga Zamboangenyo ang ilang pagsabot ug patasan ang ilang pasensya, ilabi na nga padayon pang makasinati ang syudad ug unscheduled power interruptions ug fluctuations. Sara. Okay, dagang salamat, Krisa Dapitan.